Agay. Nagdasok man. Ay, bisa. Init eh. Di uhaw na tayo inom siya. Gamay mo kayo na. Tara ko ah. Kuha din sila, boy. Yung kubukuan isa. Dala na. Labay-labay. Kanindot kay sa view. Ano yun mo na? Inay, Ranoy. Siminto na diya. Inay na ba? Inay. Pagkali sila. Excited kayo. Itong adaw, abot ito. Excited. Inay, okay. Alas sila bagay. Saksi na yan. Nako. Hindi mo nang mubo, magkasabaan ka. Alam ka na. Tanaw mo na ko, manghihi ko. Ibang ko. Kung tagay, oy, dagang kayo. Ha? Dagang tagay. Kung ikay ninom, pati ko ni mo. Ano, mag-inom pag-utaron. Ha? Kayamat na, di mo kuli ron. Ano yung tawan ako? Ligo ka na ba tayo Kung ano lagi daw niya. Kuhan ko no. Yan ang maligo ko ba tayo, Check no? lang ka na ko. Buhon. Doon naman diya yun dire. Ha? Dool, gani diha. Diha to, agi. Sunod mo. Kaya hanay-hay ra ba? Dali ba? April. Isa ko na sa bulan na muli doy. April 4. Nya mo kuyog kag diha na matulog doy. Ah, sige. Baday gyud puno ko na sa una. Oh, Nonoy ko yung pala nonoy basta sa dodoy. palit man ko kuan ko LED. Para murag naputay ko na ba solar. Kaya og si nonoy og si dodoy mas may pa si nonoy. Day na ra ba no stop. Dala ko ng power bank. Ha? Dala ko ng power bank. Power bank? Oo. Ako naman ko mana diya. Ha? Hapon na kita mo ana. Mga alas 4, alas 2. Kay maglata pa tang manok. Nagya pa yung power bank. Namangya pa yung power bank kaya emergency ka ng pagkuhan. Kaugma, makauli. Pagkaugma. Hindi ba gulay tagahapan? Kumukay tagabukid. Pero ang inabas niya gano'n, nakadala may tubo sila. Doon na lang yun. Kanay matrayo sa ginayhatag kay daghan na ba kag mga batos-batos. Dagan, karon murag sulbutay gina ron. Kanang kadodoy rayan, murag mabili na isa kabuo. Usa pa kay ito kapunuan lang kuanan ninyo, wa patoy uban. Asa nonoy, nawala sa nonoy. Pasa kayo. Dagan tayo. Mo nay kinabuhi og tiga probinsya daghan sa saging no. You look like a guy who could treat me right. Why take a chance when you let me ride? I could be the best thing in your life. Ayan na. Look like a guy who could treat me right. Why take a chance when you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's take it now, take it now. Kaya mo na ron dito kayo.
iganta sa gamay tao. Ganyan. Gamay. Nalugdangan sa gamay. Karon? Wala, magkaninom kami ron doon. Oo, sige. Bantay mo tayo. Ikaw kung bantay alam mo binantay pa. Uy, kung bantay mo binantay ko. Isa ni payag. Ha? Panay hayar mo gulo rin. Kasi dito tuktok. Lock. Wala sila magkikirem dito. Ang amin ito, namagulta na naman sa mga. Natoy silupin kanina. Bale. Ha? O gani. Barangay Yus Gaya.